Unsay mga plano nato kami sa among classmate before the pandemic hit, nagplano kami nga moadto mi og kanang Palawan. Unya, na-book na ang ticket, na ang itinerary. Pag-abot sa pandemic, mga igsoon, maraming nag-uol sa nato pag biyahe ani. Excited kay mi ato among tibuok klase. Tungod kay makaadto na gyud mi og Palawan. Pero pag-abot sa pandemic, mga igsoon, nausab ang tanan. But there are also something which the pandemic has also created today. I hope you did not notice the new reality which the pandemic has created. The virtual world. If before the virtual world is limited to social media posting, now due to the pandemic, the virtual world indeed become a real world. Nakabantay mo mga igsuon nga ang kining virtual world tungod sa pandemya mura nga nahimo kaayo siya nga real world nato karon. Kaniadto ang misa muari gyud ta simbahan. Unya ni pag-abot gyud sa pandemic mga igsuon sa may itong gibuhat nag-online na lang ta. Nahimo siya nga tinuod ang kining virtual world og dinhi gali sa atong parokya mura man ta og the pandemic becomes also a blessing. Dili ba? Tungod sa maong pandemya, dili na lang ang parokya mo inahimong parokya apan niabot sa nagkalain-lain nga lugar. Kini siya mauni mga realities nga ato nga nakit-an karon. That the virtual world becomes so important tungod kay sa atong pagtan-aw niini kaniadto murag dili kayo siya gamit apan pag-abot gyud pandemya mga igsoon ni shift ta tungod kay mauni nakatabang kaayo kanato. Before you go to mass to our parish church or to whatever church that you want, today we go to online mass, FB live in order to attend mass. Suddenly, the parish church becomes so wide that the priest can celebrate Mass in the parish and his audience is the entire world. Mauna ang nahitabo karon mga igsoon. Unya, gawas niya ng misa, karon kabantay ko mag-shopping, di na kayo tamo adtog SM. Online shopping, Shopee, Lazada. Kabantay mo ana mga igsoon. Uban na ako'y pag umangkon nga bata pa kayo, maayo na kayong mo-order sa kanang Shopee. Mulikramo ang ako nga auntie tungod kay kakas mananing bataa o kanang unsay nga nana kwarta. Kay maayo na kay siya mo order. Mga grocery, mga basic needs, dili na ta mo adto didto sa supermarket, ato na lang orderon diha sa online. These are realities nga mura og wala kaniadto mga igsuon apan nahimo na karon nga kabahin kaayo sa atong kinabuhi. The virtual world becomes a real world. Muuyon mo ana mga igsuon. Sa pamailahin, muuyon na lang. Siguro kamo wa kay mo no, di kay mo mukuan. Palit gyapon siguro mo sa mga tindahan. Pero ang inyong mga anak, oy, maayo na kayo ni sila nga mo order online, mo simba online. I do not karog daghan pa gyud nga nibalik murag ubay-ubay naman ang nibalik sa ato nga simbahan. The virtual world is not again mga igsuon akong balikon dili man gyud ni siya dautan. Because we have benefited a lot from the virtual world. Because the virtual world, we have stopped also the continuous increase of the COVID-19 cases. Tungod kay, dili na ta makagawas, asa man ta niadto mga igsuon, diha naman sa virtual world.
Unya kini nakatabang sa ni siya pag-mitigate sa kanang cases. Because of the virtual world, life became a little bit comfortable despite our experiences of lockdowns and quarantines. Because of the virtual world, we were able to connect with families and friends who have been missing due to many different reasons. Makakonekta nila mga igsoon bisag naa sila sa layo tungod kay anaa naman tay panahon naalanta sa atong panimalay. Og kini siya mauni ang context, mauni ang ato nga realities karon. However, as we all know, any excess is never good. If we become too comfortable in living in the virtual world, we forget the real world. Ningon ko mga igsoon that the virtual world become the real world. Pero maubagyod ka na ang tinuod nga kalibutan. Since most of the time we are just at home enjoying the virtual world, there is a tendency to forget what is happening right outside our homes. Muuyon mo ani mga igsuon. For 2 years, we are kanang forced to stay at home. Unya, mura og naapoy nahitabo mga igsuon nga disconnect. Tungod kay we become indifferent. Wa na ta kayo magpakabana unsa gayoy nahitabo gawas sa ato nga panimalay. We are seeing news, makakita ta og mga balita, but dili kayo ta murag distansya kay ta. We are so distant and disconnect to these realities. Tungod kay lahi naman ang tinuod nga kalibutan nga murag ni shape sa ato nga kaugalingon. We are staying at home, nag-computer, ni tan-aw, mo trabaho ka, atubang og computer, ingon ni ana, unya dili nagali ta kalili kayo sa atong bintana kung kumusta na diha ang atong silingan. Unya, mauni ang kahimtang mga igsuon, that synod of synodality, nga gusto nato nga kabuton, saon man ni nato nga we are restricted. Unya, naanad na sadta sa mga pamaagi nga kuyawan ta makig-istorya sa atong isig kataw. Unsaon man ni nato? Didto mi unsay nga na kanang nag-seminar mi aning Synod of Synodality sa Carmen. Unya, mahitabo ni mga igsoon, kinahanglan man gyud nga makig-atubang ka, kinahanglan man gyud makighinabi ka, kinahanglan man gyud nga maminaw ka sa iyang kaugalingon nga kahimtang. Apan ang ato nga mga naandan karon unsa may nahitabo lahi naman. Because of the pandemic, we distant ourselves from each other. Unya si Papa Francisco naa siya gisuwat nga Fratelli Tutti. We are all brothers and sisters. Nga para nako mga igsoon, it is a good reminder nga kining simbahan, hulagway sa simbahan nga gusto nga makabot sa atong Santo Papa, nga magpahinumdum kanato nga kitang tanan mga igsuon. Tungod kay karon, we become neighbors, but we are not really friends. Moyon mo ana mga igsuon. Ang imong silingan naa diha sa virtual world. Ang imong mga higala naa diha sa FB. Pero tinuod ba gyud na nimong higala? Ako, I have about mga 400, almost 500 na FB friends. Pero ang akong i-communicate ana dili gay kayo kaabot og napo. Kakuan mo ana nga lahi na gyud ba ang kalibutan mga igsuon ba? We are grappling in a world that is so different
Ang hinungdan ini tungod sa pandemya nga niabot sa atong kinabuhi. Naay kanang gitawag a great divide among peoples. Pero atong balikon mga igsuon nga dili ramang gyud ni dautan ang kining nahatag nga ang atong attention, ang atong concern naa na lang diha sa digital or virtual world, wala na gayud sa tinuod kanang lawas flesh nga tao nga imong gikaatubang. Mao mga igsoon, the outline of this reflection is divided in two parts. We shall begin in looking at the real situation of our world. Then we shall proceed looking at the suggestions of our Pope Francis on how to become real friends, brothers and sisters. Unsa may nahitabo gawas nga naay pandemya unya, naa na lang ang atong naong diha sa TV, sa computer. Unya si Papa Francisco naay nakit-an nga tinuod nga kahimtang sa tinuod nga kalibutan. Unya niingon pod siya nga ato pod tan-awon, nihatag siya og mga suhestyon kung unsaon nato nga mura og dili gyud ta mahilayo sa usag-usa mga igsuon ba. Mapahinumduman ta nga kita di ay managsuon. We are friends, we are brothers and sisters. Now, we look at our world today. Niingon si Pope Francis, dark clouds over a closed world. Unsa man ni mga igsuon? Dark clouds kano over a closed world. Murag naa kano'y nagtabo nato nga usaw na pag-imagine natong dark clouds over a closed world. Kini siya nganong nahitabo maning klase sa kalibutan nga description ni Papa Francisco nga naay dark clouds over a closed world. Una nga hinungdan ani mga igsuon, niingon siya nga globalization. Nya unsa man ning globalization? Tan-awa ninyo diha. Globalization is the speeding up of movements and exchanges, human beings, goods, services, technologies, cultural practices all over the planet. One of the effects of globalization is that it promotes an increased interaction between different regions and populations around the globe today. Ingon si Papa Francisco mga igsuon nga naa ang reality sa kalibutan karon kining gitawag og globalizations. There are many positive effects of globalizations like increase of interconnectedness and interdependence of peoples and countries. Kung makabantay mo mga igsuon, ang Pilipinas murag dili na kaayo layo kay naa man kanoy speeding of movements and exchanges. Makignegosyo ang Pilipinas, pwede na siya makignegosyo dito sa laing nasod. Unya ang transaksyon nato dinhi pwede naglagyo nagikayo. It is a global effect. The speeding of movements and exchanges of human beings, goods, services, technologies, and cultural practices. Naanay paspas kaayo mga igsuon nga mga lihok. Nakakita mo anang maong kamatuuran kining giingon ni Pope Francis nga globalizations. However, too much emphasis on economic powers, gains, and controls. Kay mauman ni focus sa globalization mga igsuon. Kanang naay economic gains, economic power, control. Mao na karon ang Amerika, tawgo na sila nga imperialist. Tungod kay ganahan sila nga mo control sa ekonomiya, ganahan sila nga mo control sa tanan.
And we deal that reality na ay globalization. Kanang paspas na kayo. Ug unsay balita didto sa laing nasod maabot dinhi karon nato. Ug unsay mga latest trend of technologies moabot na dayon diri nato, mga bag-ong cellphone, mga latest fashion nga uso kayo, mukalit lag abot nato diri. Tungod kay sila mga igsuon, the world is very interconnected. Dili natalayo sa usag-usa. Unya, ang ikaduha, kining giingon ni Pope Francis, the loss of historical consciousness. Mao na diha. There is also a growing loss of the sense of history. A king of deconstructionism, whereby human freedom claims to create everything starting from zero in making headway to today's culture. Unsa kay gipasabot ani mga igsoon, the loss of historical consciousness. Ang kalibutan kano karon naa ni anang maong consciousness. Dali ta mawad-an sa the value of history. Those who manipulate history are those who are self-centered. They destroy history by telling people to ignore what was told in the past. And by doing so, young people will simply follow and trust what these self-centered individuals say and do. Kining the loss of historical consciousness, mga igsoon, murag klaro man ni dinhi sa atong nasod. Para nako tungod kay mo na daghan na kayong issue of revisionism karon nga some people that is mga gamhana na sila. Muna example diri, ako gining gibutang, what happened in the killing of the million Jews during World War, the famous Holocaust deniers, or in our country, who promote that nothing bad ever happened during the martial law years. Kini nga magbalik-balik nga atong mabasahan diha sa social media nga daghan kayong mo deny nga wala man gyoy dautan nga nahitabo during martial law, but ang tinuod nga nahitabo grabe man gyud tong dautan siguro bisag wa ko na biktima sa martial law. Daghan pong nabulahan, pero daghan pong kaayo kinsa may mga idara na diri. Kay mao man ni diri ang the loss of kining gitawag mga igsoon historical consciousness. Ang mga Hudiyo mga igsoon nindot kaayo sila niini. Wala sila niining loss of historical consciousness. Grabe kaayo, itudlo gina nila sa ilang mga bata ug unsay nahitabo nila kaniadto. Aron ang nahitabo nila kaniadto mahimong kabahin sa kinabuhi niining mga bata. Ila nang sultian nga kita didto pa mi sa Ehipto gihimo ming ulipon sa daghan kaayong mga katuigan. Unya ang Ginoo, ang gahom sa Ginoo mitabang kanamo. Nya moingon din sa unsa mang paagi mo gitabangan didto sa Ehipto, nya naa dayon ang kasaulugan nila sa Passover meal. Kanang Passover meal mga igsoon, related kayo na sa atong santos nga misa. Unya nakahinumdum ko nga nagsaulo mig Passover meal didto sa seminaryo. Ang amahan kay ang sa mga Hudiyo ang Passover meal sa ulog nila ni anak kaon man na. Unya ang tanan nga naa sa lamisa, ang tanang membro sa pamilya nakahibaw sa kahulugan ni anak, kanang kalis nga gibutang, kanang bino, unya inig sa ulog nila ni ana, unsa may ilang gihandom ang nahitabo nila kaniadto didto sa Ehipto. Maunang wala sila'y loss of historical consciousness. Kay kanunay mang gitudlo ang mga nahitabo kanila didto. Unya dako kayog ikasulti sa kinabuhi pero wala na nato mga igsuon.
We try to deny what happened in the past. Atong usbon, labi na ang mga kabatanunan karon, awa mangyud ni sila na nakatilaw sa kalisod sa panahon sa martial law mga igsuon. Mao nga karon og naay mo ingon nga dili man na tinuod nga daghang nag-anto sa martial law. Aw moingon day ng mga batanon, bitaw kay mao man ay among nakit-an sa YouTube. Mao man ay among nakit-an sa TikTok. And it is influenced it shaped their minds and hearts. Unya usahay mga igsuon ang nihulma sa hunahuna og sa ilang kasing-kasing dili mao ang kamatuoran. Dili ang tinuod nga history, dili ang tinuod nga istorya, maoy nihulma silang hunahuna og kanang kasing-kasing. They were shaped by lies, by those who deny nga dili ni tinuod ang nahitabo kaniadto. Kunya ang nakanindot unta mga igsuon, mo research gid unta ta. Kanang ang nindot nato nga buhaton mga igsuon, kanang we seek for the truth. Dili lang ta mo tuo kun unsay atong nadunggan diha. Nga moingon nga, sus, nindot kayo niadtong panahon na. Kami, o siguro, nakabenepisyo ka. How about ang uban? Sige be, ako kaning pangitaon kung unsa kaha ang tinuod gayod nga nahitabo. Apan kun dili gali ta mangita kung unsay kamatuuran. What happened in history? Then we lose our consciousness. And when we lose our consciousness of what really happened, we lose our identity. Mauna nga gi-identify gyud ni Pope Francis nga kining iyang giingon dinhi nga dark clouds in a closed world. Globalization ato ning tan-awon, kining gitawag nga loss of historical consciousness nahitabo gyud ni mga igsuon. Kining giingon niya nga kining say gitawag ani niya katong ikaduha. Kining giingon niya nga deconstructionism. I-deconstruct nato usbon gyud. Budgetan gyud ni nato. Ingon si Pope Francis. And people doing it are very powerful. Unya dili ta makasense dayon nga ila naman diining giusab oy. Kining gitawag niya the king of deconstructionism. Ingon si Pope Francis. Unya kitang mga ordinaryong mga Pilipino mga igsuon or nahitabo dito sa Russia, kabantay mo sa Russia mga igsuon, i-censor nila ang ilang balita. Mao nga, og na taga-Russia siguro ka, ang imong makita, nindot ang ilang gibuhat sa Ukraine. Kay dili man ipakita. They are not allowed to call that as a war, but a special operation. Kung naakas media niya ang gibuhat ni Putin, tawgo nimo nga gubat, mapriso kag 15 ka tuig. Kay di control man. The information nga mo flow sa ilang katawhan. Mao nga bisan og grabe na kay kita nakakita man ta kay wa man ta gisensor din ha. Pero didto silang nasod gisensor sila. Mao nang mahitabo mga igsuon. Unsaon man pag kahibalo gayod sa tinuod nga nahitabo kon ang mo shape, ang muhulma sa atong nahunag kasing-kasing are not the truth but the lies. The product of deconstructionism. Kanang sa may Bisaya na kanang murag usbon, gubon, unya lain ang ipatumaw mga igsuon. Murag ilubong tani ang tinuod, maghimutag lain nga kamatuoran. Unya ingon si Pope Francis ikatulo,
Next slide. Domination and control. Our world today, dark clouds over a closed world, na ay domination and control, employing a strategy of ridicule, suspicion, and relentless criticism in a variety of ways, and one denies the right of other to exist or to have an opinion. The life of the society is impoverished and subject to the powerful. Employing a strategy of ridicule, suspicion, and relentless criticism in a variety of ways, one denies the right of others to exist or to have an opinion. Makarelate gyud kay taan ni mga igsuon. Kining domination and control. It is a play of power. Kung kinsay gamhanan, kung sa ilang isulti, mao atong tumanon, mo na insakto, musulti gali ka diha. Dinhis tong nasod ang akong mahatag nga example ana nga katong nakadungog mo atong Maria Riza. Yeah. Katong nakadaog og kuan. Si Maria Risa is very critical to the sitting president ni President Duterte. Unya mo na musulti gali ka against power unsa may mahitabo mga igsoon. Of course, di man gyud na tanan siguro sakto gisulti ni Maria Risa, pero when you speak against power, unsa may mahitabo nimo mga igsoon. Alkansi ka, murag mayingon ka, rabihan eh. They are in control. So sa kalibutan day karon mga igsoon, there is domination and control. O ang nahitabuan ni mga igsoon, it denies the right of others even to make an opinion. Kung sila'y musulti, okay. Kung kita'y musulti, that is against what they said, dili na okay. Dili na siya okay. Labi na, iridtag dayon ka. Katong gipatay, kalimot ko, Buok apelido, nakadungog mo ana. He was a good person. Graduate siya sa UP, o niya iyang gihatag ang iyang kaugalingon sa pag-edukar sa mga kanang indigenous people sa mga kabukiran. O niya, gikuan man to siya sa military nga part sa NPA. Taod-taod, patay. Why these things happen mga igsoon? Because of in our world today, there is domination and control. When you speak against them, you are against them. O dako kaayo nga posibilidad nga mo na mamiligro. Mo na the rise of dictators. I am powerful, therefore I control everything. If you say something against me, then I will put you down. And to show their domination and control, they hire trolls who will be spreading fake news. They will hire trolls. Grabiha kayo og anad gud mo og Facebook mga igsoon. Daghan kayo og mga informations diya nga if you look at nga wala gayud nagagikan sa kanang gitawag og credible source. Ipang-splice na nilang mga videos, ipangkwao na nila ang mga part lang, unya ila nang ipakita. Ikaw magtan-aw ka, yango gyud ka. Bitaw no. But kung mangita ka sa kamatuuran, asa ka ang source ani? Unsa kay konteksto sa kinatibuk-an niyang gisulti? Unsa gyud kaha ang mensahe nga iyang gustong ipaabot? Unya ipang-splice mo na mga igsoon ang mga pulong nga ilang gamiton that would be favorable to them. Mao na siya nga lisod kaayo karon ang pagpangita sa kanang kamatuuran.
Tungod kay, there are people who want to dominate. There are people who want to control. And these people, kita ang nagbutang ani nila diha sa gahom. Ya, hapit na may eleksyon, muna nga ato gyud suwayon pagtan-aw mga igsoon. If these people are really good leaders for us as a people, all sa kahana diha ilang gipangbuhat, aron lang gyud nga padayag ang ilang pagkalabaw o ang ilang pagkontrolar sa mga tao. Ang ikaupat, ingon si Pope Francis, next slide. In our world today, there is a throwaway culture. Persons are no longer seen as a paramount value to be cared for and respected, especially when they are poor and disabled. They are not useful. We have grown indifferent to all kinds of wastefulness, starting with the waste of food. Naana sa Fratelli Tutti number 18. Throwaway culture. Anang pagkausikan, ug tungod niini mga igsuon nga balit ko anig dili nako ganahan ilabay ni nako, bisan gali ang kinabuhi ato ning tan-aw nga dili na of paramount value. Kinabuhi sa tao ba? Mao man ta ni ang pinaka highest value nga atong hatagan og pagtagad, the right to life. Pero kung naata ning throwaway culture mga igsuon, bisan ang kinabuhi dali ra kaayo nato nga usikan og ilabay. Unya, dili lang ni, kung nahitabo ni sa kinabuhi sa tao, how much more sa mga butang nga ato nga mahuptan. Things and people are now valued depending on its efficiency. Kung productive pagali ka, okay pa ka. Kung tiguang nagali ka, himuan ng sardinas, wa na naibili sa katilingban, kaluoy po sa mga tiguang, oy. Mao maning kultura nga ni hulmas tong nahuna karon. Throw away. Cellphone igamay lahi na pod, labay palit bag-o. Moingon si Pope Francis, naana sa atong kalibutan karon, a throw away culture. Wastefulness. Hilig ta mag-usik-usik. Kamo mga igsoon, makarelate mo ana? Kanang giingon ni Pope Francis nga throw away culture. Unya, ang pait ani kun anhinana sa tao mahitabo kanato that our value would become dependent. Siguro og nindot kag sinina, taas ang pagtahod sa tao nimo. Kun nindot ang imong kuan pero adto sa katan-aw sa kuan, daghang kag kwarta, hangad mga tao nimo. Pero gwa kay kwarta, adi na po katagdon. Kuan man na siya, unsayngan anak ka ng naibili, oy, drug addict man na, patya na diha. Wa man na pulos katilingban. Who give you the authority to end a life? Because you see him, you see her having no value. Kinsa may naghatag katungod sa tao mga igsoon nga moingon nga wala na ibili because he is a drug addict. Tungod ba kay ikaw nakalingkod din ha? Na kay katungod nga moingon, sige na. Apa na itabo man na mga igsoon? We dispose not only garbage, but we dispose people. Throw away culture. Pero ngano kang nahitabo na sa kalibutan? That is the reality. Dark clouds cover the world in a closed world. Onya, next slide please.
Mauna siya. Insufficiently universal human rights. In today's world, many forms of injustice persist, fed by a profit-based economic model that does not hesitate to exploit, discard, and even kill human beings. Amura og dool-dool na siya sa katong throwaway cultures, mga igsoon. Today, justice is not longer achieved in trial courts, but through the use of guns and weapons. Ang hustisya kano, dili na makabot diha sa husgado, apan ang hustisya makabot pinaagi sa pusil o mga hinagiban. Since you did something bad to me, then I can kill you. Since you are a drug addict, then I can shoot you anytime. There is no human rights. Ang nahinumduman ako ani mga igsuon si kining Kian de los Santos, who was killed, and before being shot, he was begging not to kill him because he still has a class the following day. But it ended in tears and blood. Nag-trending man ni kay nitabang man yung obispo anis Calaucan nga ang nipatay itong mga bata na bidyuhan mo to, hangyo gud siya nga ayaw taong kong patiya kay klase pa ko ugma. Pero mo na. Right to express our opinions is if you speak something against the prevailing structure, then you are a threat to national security. But if you say something against the opposition and you made a mistake, you simply have to say sorry and that's it. Naagyud na sa atong katilingban karon mga igsoon. The right to express our opinions. Unya karon naasad ni ako man ang opinion ay kog hilabti. Unya bakak man na imong gisulti diha. Irespeto gihapon na nga di man na tinuod imong gisulti. Sa may yung tan-aw mga igsoon. Kanang kusog kay ta mo ingon ba nga this is my opinion. Pero ang imong gispread diha dili tinuod, okay ra na? Sa may yung tan-aw. Kaya naam ni karon mo ingon ta nga ko hilabti ako amning opinion, respect my opinion. Pero is your opinion is a fact? Is it the truth? Or it is a lie? And you are spreading it. Next slide. Conflict and fear. War, terrorist attacks, racial and religious persecution, and many other fronts to human dignity, these create conflict and fear. Tungod sa gubat sa Russia mga igsuon, kita naapil tag kahadlok dinhi o gubat sa Russia ug Ukraine unya ang ripple effect ni ani moingon na ta ang China ug ang sayngana ni kalimot ko nasod ang gamay Taiwan. Then it creates fears in us. Tinuod yun eh. It creates conflict among people. Tungod sa panghitabo didto, naa ang kahadlok nato karon, naa ang feeling of insecurity. Has kano, mubuto ng kanang sa mga lethal weapons nila diha. Unya, mo intervene gyud ang NATO. Gubaton sila. Of course, unsa may itong bation na. Kinahan naman gyud tatang magmalinawon, pero anong gubat na gyud na sila diha. How do we react to conflict and fear? Sometimes we create walls, ingon si Pope Francis. There is a temptation to build a culture of walls, to raise walls, walls in the hearts, walls in the land,
in order to prevent this encounter with other cultures and people. Mao gina mga igsoon, ang atong reaction sa conflict and fear mo pabarog ta og walls sa atong kaugalingon. Mao na siguro nga hilig kay ta mangural, isige nagwaling padersyano, dili mo sige pangural diha. Ngano ka nang mangural ta tungod mo gyud nang mahadlok siguro tang naikawatan. Muna nga the reaction to our fears, we build walls. Unya mahitabo po ni sa atong interactions and relationship. Kung maghuna-huna siguro ang taga-Russia sa Ukraine, ang Israelites sa Palestine, ang Pilipino sa taga Mindanao, taga Manila sa taga Mindanao, we build walls. Aron ngano man, siguro we feel secure kung naay walls. Dili ka mo duol ana nila, imo nang i-brand sila nga unsa na silang mga tao, ingon ni ana. Or you distance yourself, dili lang ka paduol ana nila. Because you are afraid. Nya nanay giingon si Pope Francis nga prevalent kayo na sa atong kalibutan karon, there is conflict and fear. When these things happen, we build walls. Kahinumdom ko ato sa katong presidente si Trump nga isyu kayo. Tung tibuok California man siguro to, kanang boundaries Mexico ug sa US. Nakadungog mo na mga igsoon. Unsa may ilang gibuhat? Taas kayong kural ana, nagkuan sa disyerto ana. Nganong naghimo man gyud na sila og kuan kanang walls diha nga perting taasa. Aron di mo labang ang taga Mexican, mga Mexicans dili mo adto didto sa US. Ingon ni ana, the problem of migration. Tanga nato nag walls diha. Ang next slide please. Ingon si Pope Francis, pandemic and other calamities today, our recent experience is enough explanation on all these points nga iya nga gihisgutan. Now mga igsuon, humanto nato nakita ang mga kamatuuran nga nagtabon sa atong kalibutan karon. Nga murag nakapasirado kanato atong tan-awon ang iyang mga suggestions. Becoming real friends. Next slide. Becoming real friends today. A culture of encounter. Maunay giingon ni Pope Francis nga katong tanan nga atong gihisgutan, power and domination, katong the loss of historical consciousness, globalizations, katong conflict and fear nga naagyod sa atong kalibutan ni suggestia. Unsa may angay natong buhaton to become real friends. We need to promote the culture of encounter. Culture is something embedded within people. It is not just a mere feeling for a period of time, but it is something that has become part of us. Kahit sino ka man, bisag asa man ka, kinahanglan nga anaag yun na siya kabahin sa ato nga pagkatao as a people. The Pope is also asking us to have this culture of encounter. As a people, we should passionate about meeting others, seeking points of contact, building bridges, planning a project that includes everyone. Maunay gisulti ni Pope Francis. Kung makahimutan ni ana mga igsuon, dili ba kahanindot, no? Instead, we build walls, we build bridges to connect. Seeking point of contact. Instead, you are kanagaling naa kay kahadlok apan mangita gyud ka nga makakonect ka sa imong isig katao. We should be passionate about it. Meeting others.
Lisod naman naron kay tungod lagi sa pandemic, pero ingon si Pope Francis nga, anaa ba na nato, isip simbahan mga igsoon, naa na natong maong kultura ha? A culture of encounter, meeting of people, mag-abot, magka-istorya, or it is really difficult to do. Nga, kapuya na eh. Ha? Unya, mag-abot, say, dili pod kayo magkaila. Muna nga, pero nindot kayo na ang suggestion ni Pope Francis nga we should promote that culture of encounter. Katong tanan nga gihisgutan nato the context of the world today, I think mao nang tambal nga iyang gisuggest kanato. We should promote, we should be passionate about it nga naata niya ng maong kultura, the culture of encounter. Next slide. Memory. Nang ningon siya, forget me not, in Fratelli Tutti 246. One of the greatest gifts that the Lord has given to us is the gift of memory. Just imagine if suddenly you lose your memory. Kung sa'y mahitabo, mga igsoon, kung mahitabo nga mawad-an ka o kakahinumdom, unya, ang memory, mga igsoon, is very a Christian notion. Maunang naatay sa Eucharistia, naatay anamnesis, memory. Do this in remembrance of me. Because memory would always give meaning what we celebrate today. Dili ba, mga igsoon? Agig paghandom, sa ato nga paghandom ni ana, murag ato nga nahitabo karon, making present ang ato nga gisaulog agig panghandom sa nahitabo na nga dugay kaayo. Unya, we make it present today. Memory is very important because it helps us to move forward in a more positive tone. We can never move forward without remembering the past. We do not progress without an honest and unclouded memory. Mao nga, kining misa, muram ni siya og kana galing inig sa ulog nato, the notion of anamnesis, mo inigingon sa pari nga, dawata, kini kay kini maong akong lawas, itugyan alang kaninyo, buhatan ninyo agi paghandom kanako. Dili man na pulong spari, gisulti naman na dugay kaayo, pero inigsulti ana karon, there is a memory nga ang nagsulti ni ana ang ato gayon nga Ginoong Hesukristo. What do we remember? The Pope tells us that just to remember, for example, the atrocities of the past, he also asks us to remember the small or large. Choose the part of solidarity, forgiveness, and fraternity to remember the goodness of the other people. Kung makahinumdum tag mga dautan, ato pod unta nga hinumduman ang mga maayo. Niingon si Pope Francis. Next slide. Forgive and do not forget. Mao na ang iyang suggestion, mga igsoon. Forgiving does not mean forgetting. In the face of an action that can never be tolerated, we can still forgive. Tinuod ni? Kanang naagyoy binuhatan ba nga murag dili ta makatolerate, but ningon si Pope Francis, we can still forgive. In the face of something that cannot be forgotten for any reason, we can still forgive. Free and heartfelt forgiveness is a reflection of God's own infinite ability to forgive.
Kung ang kalibutan mga igsuon, naa nang mao nga kinaiya, ang kinaiya sa pagpasaylo, bisan lisod gyud kano ingon si Pope Francis, but you still need to forgive. To forgive, therefore, is not to forget, but to remember it in another way. But yes, we have to accept the truth that forgiveness is not something easy. It takes time, for some, even a lifetime. What is important is that every day, we slowly grow in forgiveness. Niingon si Pope Francis, mga igsoon nga, importante gayud unta nato, aron naay panaghigalaay, naay synodality, naay fraternity, naay solidarity. Kinahanglan kamao kita nga mo pasaylo. Ang another suggestion, next slide, be kind. Kini nindot yun eh. Be kind even if others do not, cannot, and will not. We are familiar of the saying, every man for himself. The temptation to be greedy is very strong, especially in the times of crisis, catastrophe, and hardship. Upon in times of crisis and catastrophe, our kindness should shine above all. Importante kayong ta mga igsoon nga kanang panahon sa kalisod, labi na karon na adidto sa baybayliti. Grabe kayang nahitabo nila didto karon. So, our kindness as a people should also shine kung makakita ta sa ilang kaugalingon nga kahimtang. Next slide. Ang giingon ni Pope Francis, to become more friends, to become real friends, attention, giving time for others. Mura ni siya og self-explanatory kayo mga igsoon, pero ang gihatag nga example sa Fratelli Tutti diha katong the parable of the good Samaritan. Nga ang duha katong tuluman to ka characters, the priest and the Levite, agi lang sila, niagi lang. Pero ang Samaritan gyud, wa lang siya muhatag sa iyang resources, nihatag pagayod siya sa iyang time. Iyang gikuyugan, gihatod gyud niya didto sa balay, o niya iya pagyong giingnan nga atimanan ni dinhi, o niya ug unsay imong nagasto niya, ako tikang bayaran. Lahi nga kinaiya ang gipakita sa kanang good Samaritan. Tungod kay if we give attention to the needs of others, we also give time to them. Dili lang din na enough siguro parang Pope Francis nga modol out unta kun mo tabang ta makauban, makahatag puntag higayon ngadto kanila. Next slide. Kini. Mao ni ang other suggestions ni Pope Francis. Practice peace. The path to peace does not mean making society blandly uniform, but getting people to work together side by side in pursuing goals that benefit everyone. Karon mga igsoon, kuan kayo ni nga panawagan ni Pope Francis nga we need to practice peace. Tungod kay our world is very hostile, very violent. Kana galing mura og di na gid ta kayo magkaabot. Nya labi na karon grabe kayo ang kagubot sa kalibutan. Amo na lain ang atong feeling ba. Pero niingon si Pope Francis, bisan pa niini,
Nagkaguliyang ta, daghang kagubot, daghan kayo nga kalisod. Niingon si Pope Francis, we need to practice peace. Lastly, mao niyang next slide. Solidarity through service. Solidarity becomes real or is expressed in service. The Pope said, service in great part means caring for the vulnerable members of society. Ang ato nga pagkahiusa mga igsuon, kinahanglan ato gayud kana nga ipakita, idayag sa paagi sa pagpangalagad. So mga igsuon, para nako ako ning gi-share ninyo, gipakita ang kahimtang sa kalibutan pinaagi sa hunahuna ni Papa Francisco kung siyang nakita. Unya naapod siya'y mga solusyon nga gipadayag lakip na ning solidarity through service. Og kini mga igsuon, kun ato ning mahimo, there is solidarity. We practice peace. Kining iyang giingon dinhi nga be kind. Kining iyang giingon dinhi nga kanang we should remember na ang memory of the good things nga mahitabo. I think mga igsoon, kining synod of synodality, dili kayo ni siya mahimong imposible. Diha sa atong simbahan, kung maningkamuta nga kita mahimo gayod nga tinuod, nga brothers and sisters, mahimo nga real friends sa usag-usa. Para nako mga igsoon, it is really a practical advice. Nga maglibog ta mga igsoon ba nga, unsa kay atong buhaton ining ato nga kahimtang sa atong kalibutan karon? With the pandemic, makita nato ang tinuod nga kalisod. Niyan ingon si Pope Francis niini, we should strive to become real friends. Unya, iyang gipakita diha ang kanang gitawag nga mga suhestyon nga angay nato nga buhaton isip simbahan. So, taas-taas naman ni akong istorya, ato ning tapuson pinagi sa usa ka awit. Chair, parehog ko anang kanta diha, Chair. I think nasa last part. So to end my sharing mga igsuon, kato Chair, ato nang paminawon mga igsuon.
Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, maayong gabi kaninyong tanan.